Guys, para sa tag tutorial guys. Maglaglaag sa ta guys. Adto sa kos guys sa akong gabihan sa kong baol sa kong mama ba. Ato nang lagon diha guys kay. Wagi ko kanha diha guys, dugay-dugay na guys. Ya dako kuno kay na gabihan ba. So tara. Kuyugi ko nyo. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Kuyog ta guys, adto ta sa among gabihan guys. Bukid kini siya guys. Lakaw kita ni nga pila ka minutos. Wa pa gyud ko kanha diha mga ako ning bidyuhan. Ako ni vlog diha guys, padong guys kay pa ko kanha diha dapita nya. Anak ko sila dako kuno. Bidyuhan padong dito. Bukid gini mo guys eh. Oh, bukid ba? Oh. Kita ang dagat to, sada. Payat ni puyo tag bukid ah. Wa kita chicks. Gamayar bagdaan. Asa ka ni dapita. Layo gini siya. Mga 30 minutes. Abot niya ta. Ay kalibunan ba kay Peter ba? Stag na bitin ba? Nah, yawa na. Oh, sus. Asam ni dapit. Lagi kutasan ako gani. Asan ni dapita? 1 minute pa lang lakaw na to, kutasan ako. Kalibunan kaya. Muna agianan pa doon re. Sa MT binabag. Sa unang panahon ba. Tumbuhi pa kong lolo. Ada. Hapit na 2 minutes. Pero wala paghapon. Sig na sunahan. Kutas ah. Kalibunan kan siya rin ah. Wag nagbaol re. Batuon ni god. Kita are mga brator kani. Pambaligya ni. Eh. Paman di mo mabaol. Layo-layo pa gyud. Di kalugos ko kutabi kay utas man. Daghan mo maglaw kanding riyo. Daghan maglaw kanding. Oh, kita ng dagat oh. Oh. Kutas man. Padayon ta padayon. Oy ko kanha dia dugay na. Dugay na napalit sa kong madir dia pita. Wag ko kanha. Main lang minyo ta diha. Kita og checks ba niya. Anak ko balay diha. Balag layo. Layo kuno kay na. Oh kalibunan na kayo. Oh my god, enak may daan dre. Tikal bunana. Asam ni dapit ah. Masigil na tag tutorial, no? Buhat po tag bago video.
laglaag ba, laglaag sa baol anar god kay kini mga bago pang nagyutsob lisod pa kayo. Diri di diri pita oh. Muna gabihan yan kudako nang gabihan na oh. Tamnana ni payag lagi si buntod gino agyanan kayo oh. Muna siya oh. Buntod gi guys oh. Kudako na yung taal oh. Parang ng gabi oh. Muna siya gabihan rin guys. Napalit nila mo bago lang. Palit is kong mama. Palit ni mga squinta dito palit niya Ako yun hag squinta. So gatos na sin mil. Yun hanig squinta. Ako oh. Ako yung libuto na. Magigunahan mo po do. Nindot ni gabi rin. Man. Labong-labong man. Dako na. Napoy mga sibuyas oh. Dako yun. May bangag diri oh. Bangag oh. Kauta ni giso. Kuha giso. Andre oh. Ang gitanom na mo diri gabi. Gabi mnik sibuyas ko do. Oh, mo pa pagparang, mo pa pagtanom ni god oh. Agi lang madali ba. Basta ari si bukid bitaw. Tindo siya biured bitaw. Ari ta unahan. Indo tayo. Karon ko ari gid first time. Ako lang video kay para dili siya mawala ba. Naputay masiban ba, sibanan god. Nindot na rin napita oh. Sunod video na ko rin guys. Among balay, akong i-vlog among balay. Yung pobre ta gamay ikigbalan. Napa may tamnanan rin oh. Daot ni gabi rin sibuyas diri dagko na. Daot oh. Napay tamnanan rin guys oh. Ano siya tamnanan? Oh. Ano siya? Unahan. Ato to na gamay. Tuyok ta dito kanina tamnan siya di ane oh. Naghan kay sagbot ba. Kuan diri. Karon ko ari ri. Karon ko balik. Nagari ko sa una, padung sa tower kuan ba, Mount Binabag ba. Bantay mo to Mount Binabag. Dito ko sa una, sige ko adto dito sa bados BE. Nakaron wala may kabalik dito. Oh. Gamay ra dedi kay dako. Sibuyas o tambok kay sibuyas. Birling. Tambok kay sibuyas o. Kugihan kay madir. Ako so tambok kay sibuyas bago pa nang gitanom gani Kuana daghan luluk-duluk-do. Arit unahan. Kining wala pa natamni ba. Nay pang-pang re guys. Arit ada unahan ha. Tasan ko paningot ko dagko singot. Ano naguna di ani oh. So ni tanom dia saging ni. Na may mga bangag oh. Ani guys. Nasa mga gabi dire. Bistream ni gabi dire. Oh, namin siya gabihan dari po. Paano siya? Indot siya tabanugan dire. Uneg Marso, sunod tuig. Ang magtabanog gud dire. Oh. Ang kalibunan kay pang-pang naman dire. Kita na barili dia god. Pait ni taga bukid ay.
Okay ra, bahalag taga bukid basta may laglawas. Dia ubos oh. Pangpang dia ubos man. Sa dire ah. Ipayag rin eh. Dako mi ta ari eh. Oh. Gasapanan man eh. Ano oh. Pangpang siya guys. May balay dito sa unahan, layo bro. May balay oh, naidahan at ubos eh. Bantay mo, padung sa tower, kato dito ba. Ito na ay binabag bitaw, binabag, mount binabag. Na diha eh. Pangpang oh. Dari ito unahan guys. Di sudahan ko do, karat-karat. Bato kay yuta ri guys, ay pinalit na mog sinmil dako kini yuta. Adto kag syudad. Kana imo sinmil kay ora tingil sura na. Kini mo ang sinmil pagkadako ah. Basta bukid. Adto syudad ay sus imo sinmil bawo lang. Pila ra ka square meter ko, square meter na siya to syudad. Ah, syudad ba. Ah, diha dapita pangpang may dari oh. Nasi kahoy ri guys oh. Yuta ni diri nindot. Oh. Dapita layo kayo. Dagat na siya dapita dia. Aportin layuan ah. Diyan wala na siya matamni diyan eh. Batuon man. Di man kayo dako na siya yuta, bato lang. Indot siya balayan dire. Oh. Layo sa minga ba? Layo sa kanang kasakit. Indot kini. Anhe ko balay re sa minyo ko. Sa kita ko kanang pangasawahon ba. Nya mananom lamig gabi. Nano gabi, nano kamuti, balanghoy. Mo siya itanom na ko guys basta ari ko dire. Ah, kita man Toledo gani oh. Indot dire kuan ba? Kanang buntod kayo. Ah, barili kita barili. Hangin kayo eh. Anhi ko rin magtabanog. Indot kaya. Yari terpita guys, tanaw na to ring mga gabi guys baka matambok ito. Kining gabi guys dugay kini siya. Sa una nag-harvest mi siya, kaigo mi ni sa una. Dito ubos, pinalit na mo 40,000. Nya tamna sa namo gabi. Na nakaigo mi. Halinan mi atog 200,000. Pero hurot gihapon. Tambok na oh. Ano siya kalbasa rin oh. Kalbasa. Parang nagamay oh. Indot parang. Kini no basta pirmiro pa. Pirmiro pa gani nga tanom. Kung gani siya mo kwarta gani siya. Are tadi are unahan ha. May di unahan kani kang kahoy ba. Ipanguha mo mga kahoy dalon tra ko semua to. Oh. Upload. Ani dapit oh. Tambok ni ani kay luwang-luwang ba. Tako ning gabihan na mga 2,000 ni kapunuan. Anis mga 2,000. Sobra ba mga 4. Arit unahan ko siya. Kini akong tutorial, kini akong vlog guys, kuha na siya tutorial na. Ako sang kanang kuanan tug lain pod. Ang mga information pod ba about among baol, ana ra gud. Kay sige ra tag tutorial ni. May nang makibaw mo asa dapit ni mga baol mo, mga balay. Sunod balay amo akong i-vlog. 15 minutes lang kay may okay na 15 minutes. Bisaya nila Bisaya. Taga Barili niya Bisaya. Bisayang bisdak.
Mauwa ko god, sigo ka upload video ba, mauwa ko sa mga amigo, classmate. Di ani dapit ubos. Dire kay nakita ako kaniya murag tambok ni din napita da. Anel ta kutob dire guys ha, dapit sa tambok. Kini guys mga gitanom ni siya guys, mga kuan ni siya. Mga 2 semana ni siya. 2 semana daghan mi siya iti. Palitan na mo ng iti mga 100 ka sako. Muna siya nga dali ni siya ni tubo. Bantay mo no. Nindot siya gabi dani kay tambok-tambok na siya ba. Kuan ni 2 semana na siya. So purti pag indugayag lataso ni siya kay pila pugod ka buwan eh. Mao na siya guys. So di anil ning video guys kay ato ning putlon guys. Mao na mong yuta ri guys oh. Udako na siya guys. So di anil ning video guys. Putlon la ko ni guys.